and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Yan ko sa akong gipunduhan. Saan ako sa ulan eh. Ubuon ko niya akong isulog, mag-ilis ko. Alvin! Oh. Junis? Niya ka? Mibalik ka? Nganong niya ka? Nganong mibalik maga? Oh. Bisumpalik mo sa siyang agi? Mitago siya? Oh. Uy, hala ha. Naghubo umday ko. Kalahain ba ya? Nakakita nun siya na. Ano, uy? Kalain. Naghubo man dito siya sa tanan, uy. Nakakita noon ko na. Katugnaw na ba? Basta nakaay ko sa uwan. Busog naman ang ko sa gamay nga langog nga among gipunduhan. Pero naghubo man to sa tanan si Alvin, uy. Hoy! Junis! Ala, iyo ko So, dito. dili ay! Naasi sa may baba sa langob. Nagsulog na siya og sinina og short. So, dili! Amaw! Ano na siya? Mura bang nasuko? Amaw yung tawana? Nganong mibalik maga? Ha? Usuan? Wa kay gusto mong pauli sa inyo? Amawa ka? Ayaw lang ko na kasabi. Gitugnaw ba ko nga rin na. Kita kang basa kayo ko diri. Imo pagkitang yaw-yawan diha. Nganong lagi ng balik maga? Nagyatagan ta naman kasi mong kagawasan. Magbuot ka? Pan-awar ko ng tinubagan mo. Buang ka maga. Ikay buang. Amaw ka man ka ha. Ikaw pa'y balikod. Ikaw pa'y basuko. Magkalagot ka na. Hoy! Magkalagot ka. Ang mo eh. Midagan sa gawas. Hoy! Balik na rin! Junis! Wala sa maminaw eh. Amaw ginimbayan eh. Bago para ba ning nawasan sila nat? Mabasa naman sa kuinig balik kung gawason ako siya. Gusto. Isulog ko to balik ang inumod ko kaganiya. O gawason ko to maldita. Tugnaw agad, uy. Laminaunta kayong iinis og sinina. Junis! Ang amaw ay niapadong din eh. Tara sa sunod sa langop na. Aron kailis ka. Tanaw, gipanugnaw ka na. Bago ka para ba nawasan sa ilanat. Tana sa sunod, dali. Dili ko. Basa na kay ka. Ano di makamusod? Kaysa magkuni ka na hamuso dito, pe. Nga naa ka mga magsigig kasama. Sigig yaw-yaw. Oo na. Di nalig ko magyaw-yaw. Sige na. Tana sa sunod. Aron kailis ka nagsinina. Oh, hilakam ko diya. Sige na ba? Tana sa sunod. Day, sige na, good. Manood na tayo. Puta na ako. Tugnaw na kay Dris Gawas. Kanya, dali na ko ni makasabaan. Di na. Basta, Lagi. Tana. Aron kailis na ta. Kaya tugnaw na kayo. Then, day, Junis. oh, tana magkailis na sad ko. Tugnaw na kayo. Tana, Alvin. Kumusta nagkakaroon akong asawa sa mga kamot sa kriminal? Wa ba ka siya pasipadi? Eunice, sweetheart. Kinahanglan mabawi ko kaugikan sa mga kamot sa nagdagit nimo. Mamatay ko kung mabawa ka na ako. Mahal ko ikaw. Mahal ko kayo ikaw, Eunice. Ay, salamat. Kay mito ang nagtaon ng ulan.
Karon sulti. Pasabta ko ng ustanan, be. Di ba, nadugay ka na nga nangandoy nga hatagan sa imong kagawasan? Gani, dagang mahigayon nga nagplano ka sa pag-ikyas. Pero karon nga giyatagan ta na ka sa imong kagawasan, gihatod ta ka sa ubos. Mibalik ka. Nga naman. Sige na. Pasabta ko kung anong imo kinigibuhat. Ang angbi. Maluoy man ko nga magunaw na nimo nga. Nga ikaw na lang usang bumalik og sa kadini sa bukid. Nabalakag ko nga basit. Doon na unya'y dautan nga mahitabo nimo. Oh. Janice. Mao ka na, Alvin. Magkonsensya ko nga pupiya nimo. Nga ikaw, wa pa mahimutang. Janice. Ang tao nga sama na ako nga sa kapugante. Kanunay gyud na nga di mahimutang. Kanunay nga magpanglingi sa palibot. Busa ikaw. Sayop ka gyud nga mibalik kapag saka dinhi. Giningaw ka man ka sa imong mama ug papa. Ug sa imong bana. Gusto ka man ka nga masayod kung buhi o patay na siya. Oo. Nano niya? Nganong ka man mulahos og kuyog sa mga pulis. Aron makapauli ka na sa inyo. Janice, wa kay kaugmaon nga makuha uban ka nako. Kakuyaw lang sa imong kinabuhi ang may tabo nimo. Kay kung pananglit dunay mga pulis nga kalit nga mubutho dinhi, ug niya ka. I-hostage ta man dayon ka. Mas maayo nang wa ka. Aron ako di bahala sa kung kaugalingon kung unsaon ko pagdiskarte kung dunay pulis. Oh. Sorry ha. Sorry. Naluoy lang ko kung magunahuna nimo. Oh. Pasagi lang. Huwag masasayo sa buntag. Idayon ko ang paglugson sa patag. O gayon na lang kong ihatod. Aron dili ka mahasod. Di mahimo nga magpabiling ka uban ka nako, Janice. Tungod kay di ko gusto nga mulamay kining pagpati alang kanimo. May pana ka. Ug labas tanan, wa pa ko kawatis paglaom nga madayon ang ambisyon kong mahimong usa ka hingpit nga pare. Day, dali na. Maniapo na ta. Nakaluto na ko kanon, buwad ug sardinas. Mura gyapon natong sudan. Una lang, musunod lang ko ikaw naman mo. Ay magdungan lang ta. Kay bati nang mag-ulos-ulos og kaon ay. Dungan ta, sige na. Daoy, lain kayo nang magkaunta nga. Nga doon ay magsiki og yaw-yaw. Sige na, God. Tana. Onya, dali na ko sikihan mo og yaw-yaw. Di na. Sige na, tana. Mangahon na ta. Ayaw ka pala ka. Kung dili ka ganahan mo tanaw sa akong naong. Karong katlawon. Mubiya na ko ginayon ni mo. Inig mata mo unya sa iyong buntag. Uwan ako. Sige na. Mangahon ta. Aron makatuog-tuog sa'yo. Ikadlawon pa man ka kang mulakaw. Ay lang paglakaw, ngit-ngit pa ha. Kanang hapit na muhayag ka mugikan. Okay? Sige na, kaon na ta. Kay gutom na kayo ko. Ugma, magkagawasan ko din sa ospital, Papaulo. Rinan. Pero dili pa magid unta ni mao ang hustong adlaw nga magawas ka. Pero kay nagdali ka man, unyas pag hiling sab sa doktor nga madadara, mao nga gitugutan ka na lang nga magkagawas. Gusto kong ato lang sa bahay magpalagsik pa. Magluya ko din sa ospital, eh.
Gusto na ko malagsik dayon. Aron kasugdan ko na papangita sa kong asawa. Si Dario na tingali na. Ablihin lagi ng pultahan. Huwag ka na igilag. Sari pagbalik ka ng... uy. Mayong ni. Renan, usang oras ka magagawa sugma. Buntag sa'yo. May mo ba nga mohatod sab ko nimo ugma sa imong pagpauli sa inyo? Ayaw na. Dili na kinahanglan. Lagsik naman ko. Og niasab si Papa Paulo nga maghatod ako. Salamat na lang. Renan, please. Ayaw ko likay. Gusto lang ko nga makig-unong nimo. Alas sa unsa pa man na. Buwag na ta, Christy. Minyo na ko. Busa, ayaw na pa sige pakita na ako. Kung ako pa ikaw, mangitagaglaing hinigugma. Aron, hingpit ko ni mong malintan. Renan, biyudo ka na. Patay na ang imong asawa. Busa pasagdi ko nga maoy mo atimanin mo. O ganong atimanon man ko ni mo. Dili ko inutil, Christy. Usbon ko. Ayaw na pakita na ko. Nagkabati ka ba? Dili ko gusto mo tanaw ng naong mo. Renan, huwag ka na magkikaluin ako. Huwag ko isa nga nahimo ni mo nga imo kong ligayan. Sumaha. Sa adlaw sa inyong kasal. May gibuhat ba ko nga dili maayo? Huwag ko magita og kubot sa inyong kasal. Tungod kay dili ko gusto nga magkuul ka. Tungod kay mahal kayo taga. Hapan karon nga patay na ang imong asawa. Imo gihapon kong hikawan sa pagpaduol nimo. Gamaan baya ka rin, An? Dili lang ko gusto magpaduol ka na ako. Dili ko gusto masakitan ka lang niya pagbalik. Hindi ka po sa higayon nga mabalik ako asawa. Eh, mabiyaan ko lang yapon ikaw, Christy. Patay na ang imong asawa. Mga taong uhaw sa unod sa usa ka babae ang bidakit niya. O kilugos na kato si Junis. O pagkahuman ilang kilubong. Busa ayaw na paghandong pa niya rin, An. Kay wa na'y Junis nga mapakita pa niya pagbalik. Wa na! Oh, uy. Buntag naman dahil. Si Junis. Uwa na siya sa iyang higaan. Uwa na din yung bag na gisudlan sa iyong mga gamit. Kung mo, milakaw na rin siya. Niluksong na sa spatag aron sa pagpauli na sa ila. Yun na. Ang sugangan. Nag-asuman. Nagluto pag siya og sayo sa pamahaw. Una sa mibiha. Ay, Janice. Manginaot lang ko nga magmalipayon ka sa imo niyang pagpauli sa inyo. Huwag labaw sa tanan. Manginaot ko nga dako pang buhi ang imong bana. Kaya desayod ko nga siyang makatibuok sa imong kalipay. Usa to. May kasi kasaunahan. Basig ba yung mga pulis? Ang akong pistola. Kuhaon ko na yung akong pistola. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!